Moon ang kaning solemne nga pag bendisyon, unveiling og bendisyon sa atong Jubilee Cross, ang 500 year YOC nga cross, og ato ning himuon uban sa pagtuo nga kining cross nga atong giablihan dinhi maghatag sad ni og grasya. So kamong dunay mga problema nadaanan mo kadangpan dinhi, ampo-ampo lang mo dinhi, pag-ampo lang mo dinhi, arin dapita aron matapsingan mo sa sakyanan. Di bitaw. Ato man ning i-landscape dinhi, dili na ni agianan sa sakyanan kanunay, pero mao gini ang ato ng symbol ug ato ning hinumduman kanunay nga kauban ni sa paglambo sa atong simbahan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo kinsa alang kanato nagpalansang sa krus manaa kaninyong tanan. Mga minahal kong mga igsuon, ania kita alang sa pagpanalangin niining Jubilee Cross nga nagsimbolo sa pagtuo nga atong nadawat 5 ka siglo ang milabay. Magtimaan kini sa pagsugod sa atong tibuok tuig nga pagsaulog sa ika-500 nga kasumaran sa unang bunyag nga nahitabo dinhi sa Sugbo. Atong saulogon diha sa pagtuo sa Diosnong laraw, diin gihimo sa Dios ang cross ni Kristo nga pinakalabawng timaan sa iyang kaluoy. Sa atong pagsudong ni anang cross, atong hinumduman na dinhi niini gidala ni Kristo ngadto sa kahingpitan ang timaan sa iyang gugma alang sa simbahan. Ang turong kuhaan sa iyang tabon. Okay. Pakpak. Kining atong platform na hinimo ni sa CEH. Ya, kining atong mga tanom diri binutang ni atong katangtang sa cross ni Brad William. Siya ra sa niya mo landscape dinhi kung buhi pa ni siya. Mga igsoon, moapil gayud kita uban sa timos nga mga kasing-kasing niining maong kasaulugan aron ato untang masabtan ang misteryo sa krus ug masinati ang iyang gahom sa mas halawom nga paagi. Magampo kita. Ginoo, ang imong anak nagpahiuli kanamo nganha kanimo pinaagi sa iyang pag-antos didto sa krus ug unya mibalik nganha kanimo nga mahimayaon. Itugot nga ang imong katawhan kinsa miisa niining cross isip timaan sa kaluwasan, makakaplag unta dinhi niini og panalipod og kusog. Ila untang pasaanon ang ilang kaugalingong mga cross dinha sa diwa sa ebanghelyo hangtod matapos ang ilang panaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ato karong patalinghogan mga igsuon ang mga pulong gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Nataw siya sama sa kasagarang tao, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus.
ug ang tanang magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kining sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos, kapitulo 2, bersikulo 5 ngadto sa 11, mao ni siya ang pagpahinomdom nato nga ang cross simbolo di ay sa Dios nga nanaog dinhi sa yuta. Nya sa wapas siya manaog iya usang gihukas ang iyang pagka-Dios. Mao ni siya ang aksyon sa humility, act of humility. Kana bang imong hukason, imong hubuon ang imong kaugalingong dignidad, ang imong kaugalingong kapasidad, ang imong kaugalingong gahom aron lang mutipon ka sa imong gustong alagaran. Gihukas gid niya. Sa pasabot, voluntary gid ang Ginoo nga iyang gikalimtan ang iyang pagka-Dios. Kamo sang mga bana o gusto gani mo nga makaalagad gid mo sa inyong asawa, hubua usa nang inyong dignidad. Bana gud ko. Ako gud nangita. Ako asa na nya ingna dayon alagad ko aning akong asawa. Nya kamo sang mga asawa, gusto sad mo nga makaalagad sa inyong bana, hubua sa nang inyong dignidad. Karon kamong duha magatubangay, pulos na mo hubo. Di ba? O tanawa, og pulos na mo hubo. Wa na gid mo'y masulting lain. Unsa raman? Sugod na taday. Di ba? Sugod na mog alagaray. Ana, nya anha diha mugawas ang kanindot sa pamilya. Anha diha, pero pulos gani mo maghupot, pulos gani mo hold on sa inyong dignidad, patay. Ako sa disipari, ako sa ning hubuon akong dignidad, akong gahom, akong authority, aron makaalagad ko aning sakristan nga niya sa kong kilid. Ambot kanus akan ako hubuon. Pero siplat mata hait kayo sana hubo ko ta. Bitaw magkontesta. Nya mao ni siya ang gitawag og pagpaubos. Ikaduha, ang pagpaubos ni Kristo kaning cross timaan sad ni sa iyang pagpangalagad hangtod sa kamatayon, nga ang pag-alagad di ay isip parokya, isip mga Kristiyanos, ang kamatayon gyud maoy ending. Magpakamatay gid unta ta isip mga alagad. Ana. So kamong mga anak, alagari ra gud nang inyong ginikanan hangtod mo mga matay, og pagpakamatay mo para nila, lipay kay na inyong ginikanan. Kaysa adto mo magsigig alagad sa computer games, anha anang cellphone, anha mo mag-alagad nga puwa na kay mugmata siging tan-aw ana. Wa na mo'y mga tuog. Nya ang inyong ginikanan, tua in taw nagkadusingot og panglimpyo bisag unsa na lagi buhat para munindot ang inyong balay aron malimpyo nya kamo diha. Sige lang yung ana. Di malipay oy. Og mo na nang ikatulo nga value sa cross. Ang cross, ang nahigugma sa cross, makalipay sa iyang isig katao. Muna si Kristo nakalipay. Wa siya makalipay lang dinis kalibutan, nalipay pagyud ang langit nga matod pa sa atong gibasa karon. Tungod niini giisa siya ngadto kinatasan sa langit ug gitagaan siya pangalan nga labaw sa tanang ngalan, nga ang tanang tao binuhat langit, ibabaw siyuta, ilawom siyuta, muluhod ug musimba sa iyang ngalan. O gusto di ay tang mahimong labaw sa tanan, matod pa ni Kristo, kinahanglang mahimo kang sulugoon sa tanan. Ug mao ni ang cross. Ni adinhi ang sulugoon sa tanan nga nahimong labaw sa tanan. Muna iisa gid ta. Sugod karon, pagpaubos na mo ha. Okay. Assignment lang ni ninyo. Practice ang imong tupad karon. Ingna, sugod karon, sulugoon ako nimo. Ingna ang tupad. Sugod karon, sulugoon ako nimo. Brad, sulugoon ako nimo, Brad. Ana,
Sige, gabot inyong balay o. Ingna, mga ginikanan, mga anak, sugod karon, sulugoon namin ninyo ha. Yung anak, ay kanais. Ana sila. Insa niya kamo, kami sad, sulugoon sad mi ninyo ma. Ana, nindota no? Pulos na ta sulugoon, wa nagi musugo. Nakaron, atong himuon ang prayer of blessing. Ginoong Dios, Amahan nga labing balaan, imong gimbutan nga ang krus sa imong anak nga mahimong tuburan sa tanang panalangin ang tinubdan sa tanang grasya diha sa imong kaayo paduol dinhi kanamo kinsa nag-isa niining krus isip timaan sa among pagtuo. Bendisyon ni kining krus, maghupot unta kami nga malig-on sa mga misteryo sa mga pag-antos ni Kristo ug mosulod sa kalipay sa iyang nabanhawng kinabuhi kinsa Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Diyos namo sa looy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa ngatanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usab kami. Magampo kita uban sa pagsalig kang Kristo, kinsa nagtubos ka nato pinagi sa iyang krus diha sa pagingon, pinaagi sa gahom sa imong krus, luwasa kami o Ginoo. Atong usbon, pinaagi sa gahom sa imong Pinaagi sa gahom sa imong krus, luwasa kami o Ginoo. Kristo Jesus, imong gihikawan ang imong kaugalingon. Mikuha ka sa bayhon sa usa ka alagad ug nahimong sama kanamo. Itugot nga ang imong katawhan mosunod unta sa ehemplo sa imong kamapaubsanon. Alang niini, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa imong krus, luwasa kami o Ginoo. Kristo Jesus, imong gipaubos ang imong kaugalingon ug nagmasulundon ka hangtod sa kahangturan, bisan ngadto sa kamatayon sa krus. Itugot nga ang imong mga alagad muawat unta sa imong pagkamasulundon ug pagkamapailubong pagsugakod sa mga pagsulay. Alang niini, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa imong krus, luwasa kami o Ginoo. Kristo Jesus, gipabanhaw ka sa Amahan o gihatagan og ngalan nga labaw sa tanan nga mga ngalan. Mulahutay unta ang imong katawhan diha sa pagpangalagad kanimo hangtod sa katapusan. Alang niini, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa imong krus, luwasa kami o Ginoo. Kristo Jesus, diha sa imong ngalan, ang tanan sa langit, sa yuta ug sa ilawom sa yuta, muluhod sa pagsimba, kabiga ang tanang katawhan ngadto sa imong kasing-kasing, aron sila muyukbo ug magdaig kanimo uban sa pagtuo. Alang niini, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa imong krus, luwasa kami o Ginoo. Kristo Jesus, matagbaba mupahayag ngadto sa kahimayaan sa Amahan. Hesu Kristo ang Ginoo, dawata ang among mga igsuon nga mihalina ngadto sa makanunayon nga kalipay sa imong gingharian. Alang niini, magampo kita.
pinaagi sa gahom sa imong krus, luwasa kami o Ginoo. Nahinumdum kita sa mga pulong ug ehemplo sa atong Ginoo diha sa pagpasakit. Diha sa pagtuo atong itahan ang atong mga kaugalingon sama sa iyang gibuhat ngadto sa kabubuton sa amahan, ginamit sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong mananobos. O Dios, aron sa pagluwas sa tibok katawhan, imong gitugutan ang imong anak nga mo sinati sa pag-anto sa krus. Patalinghugi nga maluluyon ang among mga pag-ampo nga kami kinsa niining kalibutan na nagbutyag sa misteryo sa kaluwasan ug sa krus nga among nadawat 500 katuig ang milabay, makadawat unta didto sa langit sa mahimayaong ganti nga nadaog sa atong manunubos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, karon atong saksihan o pagtalinghugan ang pag-awit sa atong 500 years of Christianity nga team song o sayawan sa atong mga batanon. We are blessed, blessed 100-fold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo combater su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong butihin.
San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Tanan ka Pilipino, Santos o Mulahan, nadangato sa Diyos, ang among pasalamat, lagi pa mong panahan, na mga tinudano. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of praises, we are gifted to give. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of praises, we are gifted to Pak, salamat. Salamat mga TYCC. Di mo katuo no, nga ganiha pa silang buntag nagpractice ato. Karon second practice to nila. Hindi lang, maabot sila April 22, 2022. Master na nila. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kami ni Father Leo ang muhatag sa inyong pagbendisyon. O manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Daigo nato ang Ginoo. Salamat sa Dios. Pakpak. Happy 500 years of Christianity. Salamat kayo.